Nainangutana na to may suon, unsa kuno ang kalainan sa gitawag og authority sa Simbahang Katoliko ug sa ubang tinuohan. Kung ika-sulti ni ani nga, I don't know sa ubang tinuohan, pero og maghisgot kitag authority sa Simbahang Katoliko o sa atong pagtuo unsa ning authority diha sa simbahan, nagsugod kini mismo sa pagpili ni Kristo, di ba? Nagpili siya sa iyang mga apostoles. Matud pa niya John 15:16, dili kamo mo'y nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. Unya, sa diha nagpili siya 12 ka apostoles. Lucas 6:13-14, nagpili siya 12. Unya diha sa 12, usa siyang gipili na sayod ta nga si San Pedro, no? Sa pagkita nila, si San Pedro ang ngalan niya Simon, gitawag og Pedro. Nga kahulugan ani is Kepa sa Aramaico, sa John 1:42, meaning rock o Pedro, bato. Mao na nga sa pagtukod ni Kristo sa iyang simbahan sa Matthew 16:18, ingon siya, ikaw Pedro, ibabaw ning bato, tukuron ko, pagkatukuron ko ang akong simbahan. Unya, wala lang siya mag-ingon ni Pedro ni Ana, kundili miingon pa gyud siya, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili dito sa langit. Ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot dito sa langit. Alang natong mga Katoliko, namong Katoliko, kini usa kini ka otoridad sa pagdumala. Unya, na-confirm man gud ni sa John 21:15-17, diin si Kristo mitawag ni Pedro, iyang gipangutana 3 times. Gihigugma mo ba ako? Na 3 times po siya nag-ingon, ati mana ang ako mga karnero. Ang kini mga karnero maigsuon, katawhan, no? Ati mana ang akong katawhan. So kini gisabot ni sa Simbahang Katoliko nga mao ni ang otoridad ni San Pedro sa pagdumala. O kini pagdumala, aron ang mga tao magihan padung sa langit kay naagod niya ang yawi sa gingharian sa langit. Apan dili lang usab kini gihatag ni Kristo ni San Pedro, though maingon kita special ka San Pedro. Pero among the college of the apostles, gihatag usab ni sa atong Ginoo ang gitawag og collegial authority sa Matthew 18:18. No, nasayod ta sa verse 17 nga ang simbahan mao ang court of final appeal, no? Kung dunay mag-away sa isig katawo, husayon siya, pero dili na gyud mahusay sa diha sa isig katawo niya, dadon sa simbahan. O dili mamati sa simbahan, isipon siya nga langyaw o kubrador sa buhis. Then, verse 18, giingon ni sa atong Ginoo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili dito sa langit. Ang inyong itugod dinhi sa yuta, itugod dito sa langit. So, matod pa, this is the collegial authority sa mga obispo, kay sila man ang sumusunod sa mga apostoles. Mao nga sa Luke chapter 10 verse 16, nag-ingon ang Ginoo, ang mamati kaninyo, he who listens to you listens to me, and he who rejects you rejects me, and rejects the Father. So dako kini nga otoridad. Ug maghisgot ta sa ubang tinuohan, wala man ko kadungog nga ingon ani ang ilang explanation. Nga mao man gud ni ang gihatagan magong Kristo og otoridad, nihatag siya. Unya makatingala ta sa ubang pagtuo, nganong doon na sila'y otoridad sa pagtudlo. Nga ang otoridad nakita man nato nga gihatag ni Kristo sa iyang mga apostoles. Of course, assuming nagyud na sa iyang sumusunod, kay ang simbahan ni Kristo magapanaw man hantos katapusan sa kalibutan, mingon sa Matthew 28:20, ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mga kining ubang mga tinuuhan karon, questionable ug unsay lang otoridad. Ang uban maingon kanang otorisado kuno ang ilang mga founders. Nagtuo ang uban nga ang mga gisulti sa ubang mga founders, inspired word, no? Inspired by God. So dako kayong pangutana o questionable ni mga igsoon. Ang tinuod nga otoridad gikan lang gyud ni Kristo ug ngadto sa mga apostoles nga iyang ipadala. John 20:21, as the Father sent me, so am I sending you.
gipadala niya. Unya, si San Pablo, may klaro si San Pablo sa Romans chapter 10 verse 15. Unsaon pagwali ug wala ipadala. So doon na loy gipadala. Ang problema sa mga non-Catholics, kay mo declare sila sa usa ka tawo nga gisugo sa Ginoo, gipadala sa Ginoo in their own understanding sa ilang mga damgos kinabuhi. Dili sumpay sa mga apostoles. Kay si San Pablo nga gipakitaan gani sa Ginoo mismo, doon na si personal apparition sa Ginoo, buhat 9. Pero sa pagkabuhat, sa buhat 13, 2 nga 3, sa wala pa sila ipadala aron magwali, gipandungan sila, giordinahan. So mo nga, dakong question ang mga lain-laing simbahan karon. Where did they get their authority? Asa man sila nagkuha sa ulo ilang otoridad? Mo na may suon, mo ni kalainan sa pagsabot og otoridad sa simbahang Katoliko o sa mga dili Katoliko. Gamong namati, makasabot siguro mo og kinsay tinuod nga otoridad. So, wala siguro na akong ika-sulti sa maong pangutana.